Hello guys, majong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, kanay na sana nalipay ko sa ang nakita. Ako nag-expect nga katong nakita datos palit milik si og kanang naay isda atos isdaan lagi. Tung mangga bitong arang dagka guys. Naanang hawira na gud na dari. Bitaw ning palit na day mangga nga gipalit sila. Ma'am, dagka ka jud da. Tapos ang naong dako dyan just personal guys. Gamay rin tanaos ko ana. Sa makadakagahang naong mo pagdadag mangga. Nalipay ko kay kanang nayo. Basta makakaaging aning. Aw di ay ila atiim di ay nga ni pud nga mangga. Tagka. Kino ra ba ning isa? Kami na dayang lik si Dari kay tuwa na sila ng lakaw na. Dapoy ko anda orange palit ma'am. Butan dit ka ma'am kay na nahiras uban. Sa taning kanan isa guys pwede mahurot na oy. Mas ma'am nga kon kunukan an kay sig da utra. Kanan ni nato guys. Excited ako magpanit. Mapapay pag kuan na mo ipapud midugan ni udto la puti rab jig agi. Nagluto day ko kuan. Anay nahipon gilaw-aw gi sabaw gibutang kamunggay kay mamay gi-request ni ma'am. Ja, grabe wa jud kabutang sa ang kalipay ni kakaon kog mangga ngani nga haraning gi saliat ra kog video dito sa merkado. Nga di anak taon na gud na di ay. Nam silay ko anda to pillar ko sa ko kariyot. Tara guys. Dara guys liksi guys gihatid na ni The Hairlin gani ha. Salamat kun The Hairlin kay ati man to liksi dito kaon. Di man laging kiya. Tas taas hanggi pa saka kay namilamok dari sa laja para sa dato rang humuta kadyo aslam lagi ni sure ko napagadig tagak ni jo pagadit ko an grabe daka jing manggaha daka man jud ko kamot na kapon pagali ko kapon break ko nagtan-os vlog ni Mayor, aw gapon gani. Aw lagi gahapon. Tan ako sa vlog ni Mayor. Nasa mag-iro. Daghan manggas tong vlog ni Mayor. Mag-shout out dai ko guys, pero di pa karon. Kasi gusto mo magpa-shout out, i-comment naman dan ang inyong mga gusto i-shout out, ipa-shout out. Ay murag dugay na jud ko pila na ko kakuno ay set out para bad gid mo absent sa hang vlog kagaban huwag pagpanitan ning maka labing lipad sa dahang oy sakitas mangga. Kita siguro sa mga sa ang vlog. Yung tanan siguro sa ang vlog atong isang kong isugod para palit isda. Ning ko balag manggarang dako. Uy. Ning init tapod gani ha uwan. Mingaw na mihlik si Dari. Masugali ka naslik sa matag akurang usa. Ugma na day ko manglaba. Na may mga alabonan gibilin. Ugma na ko manglaba kay alanganin na pod. Magkuan ko. Gikan ko nagkuan guys, naglampaso. Atos na kwarto kay nang sila bisita inig uli nila at tumatug sa katong kwarto nga gilampasoan. Maglisod pa puta danig slice oy. Ndako Siyempre hugasan sa ninahang ay sa akong mag-slice kay. Dara naman ang naghugas guys. Ito na nag-slice ron. Humana pa ito ko na daga. Pwede na ito pagkaan dani kay di maparingag kada adlaw ko magkaan. Hadlag mag-slice kay. Dako kadyo. Saan man ni ha? Gagmay-gagmay dyan naman na, ay, kimadli ko masamad.
Wow. Lahi ra Dennis katong kang ATM kay KTM mutog pink hinog naman tong ijaha si ipalit. Lami ra bajag panit kay kuan baga. Oh panit unod. Nansi ko kahurot dani. Ay randa ka waslik si kay bawg na ingani. Naog turon. Naidamit sa marito. Naman sa hairline namuti kuno ko. Namutig mata. Oh. Awa big mangga be. Ndaka abi. Hoy. Ila bagras basurahan. Kamusta mag-birthday kaya be? Nalingaw ka? Silik sila gahilak-hilak gabi nag-video call me. Ningaw kuno dyan na. Sa basa nabi kay kon. Basag isa kagabi irawa nag-uban. Mingawan pagajid. Halalami lagi sa kirang bagag unod na. Baga kadyo. Gapon pa dyan ko nagkuhan nga kanahana nga mangga ba or lami kag mangga or sigarilyas. Okay. Naglibog ka? Anong ganahan? Aslum. Anong ganahan maglibog mangga? Lami man. Aslum day siya guys. Ang garang yapas kaning harang daki. Siya ba? Ay, may nagjatislian si Juan. Lakaw na. Tislian og. Ay! Ay! Hapit maris ka siya. Tislian og tuyo. Sukalag maridyo. Ilang tulo? Hindi pangita ka. Makat pagkatang naong danig samot. Nipis ka jug pa kuan. Unsa ka ning manggaha? Nipis ka jug og liso. Baga jug unog man nila may manggaha. Wala ko kailan sa ning manggaha. Sige kaila mo dani guys. Hoy. Dug jama ka diha. Mingas mangga oy. Baga as panit. Tingog magkanding. Mga andita ninyo guys. So dara guys, mga ana dayta. Kan ka be? Aslum. Aslum jadi ay lami ra manis. Dijahang forma pero aslum. Deng ag paday ko para sa iro. Crucial agad as iro, dilata. Panta guys. Ang sausawan toyo o yung bata asukal marijit. Iya, ay. Hindi man niya mahurot guys, aning isusod sa baon na nanda. Hindi niya madaot, wala nun yung si Jagma.
Mahinog doon siya. Dami na niya kan. Kaya di mas liks yung kain. Aslom. Uy, yung may magbuhat ya. Malami na siya. May yilo-yilo na. Hapon na guys, di mo pa pag humanahog pang tuwa sa iro, panuwa sa iro. Duha naman rin ka iro. Alas 6 naman, di alam dagpa. Di batang arit da, nagkugi ito, pag ibot-ibot na rin sagbot. Uy! Ipaningat ra ba, tarang nga mong bukog tali. Daragkuan, malbiri. Siyan. Pa-cute man ka. Pagtarong ismail ang di makitag pangag. Lah, mahid pa. Manghimasa ka ron ha. Luhag sika. Cute-cute man ka. Buwak. Thank you for watching, Nabi. Thank you for watching, guys. Marami mong vlog. Salamat sa pagtanaw. Amping mong tanan. Bye, guys. Thank you for watching.